for today's video. Maayong gabi mga katiil. So nitak na sa kagabion mga katiil. Kay wala na tayo kurente dire, wala tayo suga dire. Atong gamit dire kay siular ra. Ho, siular. Raw. Okay, among sudan. Karninas kasi gulag itlog dayon. Kitsaw. Kitsaw. Nang ano ni? Pansit Canton. So, yun na mga unta. So, before ta makaon, so magampo sa ladaan. Mahigog maon, mahimayaon ka nga Dios, intak na sa kagabi o Lord. Sa grasya na pag sa mga kabangan, ikaw ang pinagdalisanan, ikaw mga panalangin, sa mga nagigog sa rasyo, salamat Lord. Amen o amen. Maayong gabi, alik na mo, mga unta. So, nailis ang asin. Okay. Sprite. Anta. Mato. Anta. Ilis nga. Maak, itak-ang, itiit na. Na? Sige, kala lang, paliw kong share, follow. Bye-bye. Love you all and good night daan.